Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa, may sumpat ako tuwa miyaw na discuss tanong about Chico Katubat. Nadam man na pakaisa. No, edam niya kaisa na sa katawbay. Naipakaisa iya na tiya na ayam niya kaisa una sulakin niya. Pantag si kubabay niya. Yatigyan na nga ito, babaya ka, napkababaya na ka na nakaraman yan. Natalo katawa tayra. Pwede tiya nalalay mo si Randy makambuno, ang gusto ba tiya ka? Ngayon, nakagiya maratay para ngayon ito niya kapangaro mo. Nemiya so yan, niya kablag siya. Sumabot tigyan so o inakan na niya kablag siya ang wamakan. Nabituan ng sumabay niya, nabituan ng pansuy na niya. Andi, di nasuy na iyan na niya pangaro mo. Nasukian da iyo bati iyan si sa mga babay niyan na ini dulu ka ng tigyan ko inakan. Kaya na problema na nakaroman niya na isama mo. Namiyaw man niya man na tigyan na ito niya kaumaroso ko kaya ka na talo ka tayo wata. Napamliin na mga taon niya datso karomawin na. Alalayo niya hindi imbabasa sa marat. Miya so yan, natigyan ko ito laki niyan na nipalabag sa kwarto karinta niya. Na napangikatan na ka sa kwarto. Miya kaysa tigyan na dakan may paat. Naba na miya. Hindi kaya yan so panguyan niya na karumaw laki niya. Nasum yung sisa ko ito ina yan. Namiya kaysa tigyan na musiran makabuno ang gusto mo. Karo mo umiyam eh. Nalango na basta. Ito yan ang siwa mo ito babayakan na ilikan niya sa refrigerator na kuminoon sa mga sadya miya sa paniyan. Na kuminoon sa bulong. Naguni ang kanan. Miya bro. Na miya mura-bura hindi po ini nangari ang kadinian keperasaan tawid na kalian na marataon niya dan si karuman niyan na miya kablag si Raman na marataon niya dan si ina yan na tama ko karuman niyan na denda kepasan na ada mo na mawati anak lokat na dari yan makana na miya gugit na miya wait sa hospital o gayud na hospital na adna limit ya kiragan na kaya si pata na ito ba oriano kaya pata no diyan na iputay niya susiwa na misundit. Na ini pasal yang wallah kasara di matai na tobat tadi na ini semaya yan na pemuasa sesadaka sara di matai. Na mitobat na misunit. Okay na da maabang miyatay. Na tingin na pa kayo sa akin. Na ino mga dayang tua babayakan o kaya tobat yan. Kaya sundit yan. Gusto kaya semaya yan. Pagkatawbat ng wallah Rabbul Alamin ang takad. Yan ang ipakaisen, mga bangsa amin, na pamakin kita no kay sumbago ng mga ulama. Ini sumbago na ito mga ulama na tira na madamat ukhtukal madkuratu qad tabat ilallahi wa nadimat ala ma fa'alathu min asbabil intihar fa innahu yurja lahal maghfiratu wat taubah. Ay mana niyan na sabab sa si babayin ka na may taubat si Allah na may sundit sa mga tuwa kaya pagagatian. Kung na ang punudan niya kapatay, na mata-mata na anak Arab, anak inam, sa karilaan Allah pakataubat mo. Wat taubat utajibu ma qablaha. Mana niya, basta may taubat ka na, sulawan o miyaw na dusa ka na. Miyadad. Igira may taubat kasi ko Allah Rabbul Alamin. Lagi dalam tu hadis at-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. Yang atau may taubat na sabab kumikiya dosa niya na lagi po dama dosa.
May kalaba pun nakita man yan ang watwadusa. Okay, namitubat, nanda ay 6 o nadusa. Kenapa man na kailangan na di ka pa nanggila? Pananggila ka sa dusa, na bakasala ka, madusa ka, ka. Nanggagangatubat si ikwallah, lagi buda ka madusa. Lagi dalam tu mga hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam, magira niya istighfar suta, may taubat suta, so kaya dusa niya napia taman sa langit. Adusa niya napia lagi no kadak la pura-pura uraga ta kadak la dusa niya. Nepri la Allah. Gipanangan ng mga sapayan, pangungunutan o pamako di matay, na ayaw ko man na kagibad na imyatay, na nakaturo Allah, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Basta yung tao na makasumaya, naurautan niya na di pun matay na kailangan na mihingulalan niya. Sad sa misupa ka na panganding ulalan. Kau di ngang ulalan na pengtukar kati umanoks. Ikidusa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na ipitiro yan at iyan naman nadara an yuti Allah fal yuti'hu. Wa man nadara an ya'si Allah fala ya'sihi. Sadin sa misupa yan so simba nangal bakan yan. No ya misupa yan na dusa ana pananggilay niya. Nagiraan na sapa o lolo to ka amyatay nakapusa na ka. Barat na suinaka na puasa niya na samaya na daniya mingula lang kabad miyatay na skay makapusawon aki karoma kiwata kiloks kipagan skay makapusa. Uwe dagyan nga nakasapa na ipatutok ta rumabang sa amin na dita no pagapas ko kasapa. Gusto na piya makay piya kay sukasapa na di ka hindi pagapas. Ay girad na angin ka ko Allah na tika apsipa ka. Ay girad na arapa ka maparulingan apsipa ka sa pusya ka sa tlongaw yung di nag-iipungil bukod. Ay girad na pananggilaan ka nepkil ka apkasakit na umabad matay na di ka umawiyag nag-iipulalan ka kasipa. Ay matay na pang nika ko Allah. Pang nika ko Allah Rabbul Alamin. Kaya gira misupa ka, nasok na barka paliugat na ini, paliugat ka haginaw nga na, o di nga bumituman na dusa ka. Dusa ka, o di nga bumituman. Ini siapa ka, supo siya ka sa talungaw, ini sumaya ka, sumbali ka sa kabing, na da nga bumituman na niya, dusa ka. O kahit na ini tuman ka na, di ala sa nga wala ka simba. Simba suka sumaya, suka asara lillahi rabbil alamin. Nagyan na di nga kasupa, naknabagpakaalin sa okura. Aban yan mapakaapas sulit pakaapas, banian mapakabag sulit pakabagar, banian kesiap so tao, kenapa? Nahematan na piya maka-Islam so kasi may na pananggilain ka. Yan ang mga abang sa amin, mga abang sa muro, ini sumbago na nga yung mga pangalitan o mga ulama, balasan tanong Allah sa madaklama, piya na ino ka, supatan tanong mo ka mga padahuras, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.